Hello everyone! In this video, ato tunan kung unsaon ang pag-divide og polynomials gamit ang long division. But before ta mga sa long division, dapat kantigo ta kung unsaon ang pag-multiply og mga polynomials. Now, kung naglisod pa ka og unsaon pag-multiply ang mga polynomials, i-check tong usa nato ka video about sa multiplication of polynomials. And then dapat sad kahibaw na ta og unsaon ang pag-subtract of integers. So kung naglisod pa ihapon ta sa subtraction of integers, naatay video about sa subtraction of integers. Pwede ito ninyo tan-awon before ta mo ngadto sa long division. So karon ngadto ta sa ato ang long division of our polynomials. So mao ni ang porma sa long division, parehas ta siya porma sa kung mag-divide tag mga numbers nga ang nasa sud mao ang atong dividend unya ang nasa gawas mao ang ato ang divisor. Now, ang first natong buhaton kung mag-divide ta, ato i-check ang ato ang dividend nga dapat naka-arrange ang mga terms nato gikan sa pinakadakong exponent na exponent nga 3 ngadto sa pinakagamay og exponent which is ang exponent of 0. So as you can see, naka-arrange na siya daan. Ang x cube na siya exponent nga 3, kini na exponent nga 2, this one na exponent nga 1, and then ang atong constant na ay exponent nga 0. Sining x, wala siya exponent no, pero nana siya invisible diha nga exponent nga 1. So mo nang naay 1 dinhi, and then ang atong constant mura ra na siya variable nga naay exponent nga 0. So mo na una natong buhaton before ta mo proceed sa long division nga dapat naka-arrange na siya gikan sa pinakataas padung sa pinakagamay. And then dapat wala siya laktaw, walay missing. Kung nag-una ang 3, dili pwede nga magsunod ang 1 and then 0. Dapat na gyud ang exponent of 2. So karon kay naka-arrange naman siya, pwede na ta mo proceed sa long division. Ang una natong buhaton is i-divide nato ang first term sa atong dividend divided by the first term sa ato ang divisor. So in this case, this is x cubed divided by x. What is x cubed divided by x? The answer is x squared. So ang x squared, naman siya exponent nga 2, dito nato siya ibutang above sa x squared nga naapoy exponent pod nga 2. So dapat magtungod ang parehas og mga exponent para di ta malibog inigsuwat nato sa atong mga answer. Now after nato sa division is multiplication. Just like kung mag-divide tag mga numbers nga kung human natong divide, ang answer atong i-multiply sa ato ang divisor. So mo sa atong buhaton, ang atong answer dinhi atong i-multiply sa divisor, but this time silang duha may atong multiplyan. So just like multiplication of polynomials nga ang usa ka term i-distribute nato sa duha ka term sa ato ang gi-multiply nga polynomials. So ang x squared times x is equal to x cubed, dinhi nato ibutang ang x cubed sa tungod sa x cubed kay dapat magtungod ang mga parehas og exponent nga mga variables. And then ang x squared times 4 is equal to 4x squared. That's positive kay positive man sila duha. And then, after sa multiplication is subtraction. So, dinhin na nato magamit ang subtraction of integers. Kaya in subtraction of polynomials, ang ato rang i-subtract is ang mga coefficient ng nila. And then, kapihon lang nato ang variables. Now, x cubed minus x cubed is equal to 0. Di na lang nato isuot ang 0. And then, ang negative x squared minus 4x squared is negative 5x squared. So, nganong nahimo siyang negative 5x squared? Kaya ang negative x squared na siya coefficient nga 1. So, mura ratag nag-minus og negative 1 minus 4. Now, what is negative 1 minus 4? The answer is negative 5. So, muna kung gingon nga, dapat kantigo ta kung unsaon pag-subtract ang integers. So, again, kung naglisod po mo sa subtraction, pwede ninyo i-check ang usa nato ka video about sa subtraction of integers. So, let's proceed. After nato sa subtraction, mag-bring down ta og usa ka term. So nagamit naman ni natong x squared dinhi sa subtraction, i-bring down nato next ang negative 15x. So kining negative 5x squared minus 15x, mo na ni ang bag-o nato nga dividend. So kini na sad sila may atong i-divide sa x plus 4. Pero ang ato rang buhaton, usa lang ka term ang atong i-divide sa usa ka term sa ato ang divisor. Now negative 5x squared divided by x is negative 5x. So, ang negative 5x, diri na sad nato gibutang above sa parehas niya og
exponent nga variable. And then after natong divide, i-multiply na sad nato ang atong answer sa ato ang divisor. Ato gihapon sila i-distribute. Negative 5x times x is negative 5x squared. And then ang negative 5x times 4 is negative 20x. And then, subtraction na sad. Negative 5x squared minus negative 5x squared is 0. Kaya parehas naman na sila nga number. Negative 15 minus negative 20 is equal to 5. And then, copy lang ang x. And then, after na itong subtraction, i-bring down na ito ang remaining na term, which is ang positive 20. And then, from there, maura gihapon, i-divide ra gihapon na ito sa atong divisor. 5x divided by x is equal to 5, or positive 5. And then, 5 times x is 5x. And 5 times 4 is positive 20. And then, kung atong isubtract, 5x minus 5x is 0. 20 minus 20 is also 0. Now, ang atong answer din mo ay mahimong remainder. Now, since this is 0, sa ato pa, walay remainder ang ato ang quotient. So, mo ni ang ato ang final answer. X squared minus 5x plus 5. Pero dili tanan panahon nga 0 ang ato ang answered niya sa last nato nga subtraction. Sometimes, naa siya'y remainder nga dili 0. Tanawan ninyo ang next nato nga example. X cubed minus 3x squared plus 4x minus 5 gi-divide nato sa x minus 2. So, unsa tayo atong unang buhaton before ta mo proceed? Dapat naka-arrange ang atong mga variables gikan sa pinakadakong exponent ngadto sa pinakagamay og exponent. So, as you can see, ang x cubed na exponent nga 3, kini na exponent nga 2, 1, and then 0. And then, kompleto silang tanan. So, pwede na tang proceed sa long division. Ang una natong buhaton, i-divide nato ang first term sa atong dividend divided by the first term sa ato ang divisor. Now, x cubed divided by x is x squared. Dinhigya po nato ibutang ang x squared since pareha sila og exponent sa negative 3x squared. Then after sa division is multiplication. X squared times x is x cubed. And then x squared times negative 2 is negative 2x squared. Then i-subtract. X cubed minus x cubed is 0. And then negative 3x squared minus negative 2x squared is negative x squared. So, subtraction rin siya. And then, bring down the next na term, which is 4x. And then, from there, i-divide na sa nato ang negative x squared divided by x. The answer is negative x. And then, negative x times x is negative x squared. Negative x times negative 2 is positive 2x. So, nahin mo siyang positive kaya both are negative. And then, subtraction. Negative x squared minus negative x squared is 0. 4x minus 2x is equal to 2x. And then bring down negative 5. Okay. So, gikan din ato na sad ibalik ang cycle. 2x divided by x is equal to 2. So, plus 2. Then 2 times x is 2x. 2 times negative 2 is negative 4. Then, kung atong isubtract, the answer is negative 1. As you can see, natay remainder nga negative 1. So kung pananglitan natay remainder parehaan ni negative 1, ang atong buhaton is ato lang isumpay ang ato ang remainder over divisor. So kung negative ni, ang atong operation is minus, and then maghimo tag fraction, where ang ato ang remainder may mahimong numerator, and then ang atong divisor nga x minus 2, mahimo siyang denominator. Now, kining operation nga minus is gikan na siya sa sign nga negative. Kung positive pa niya nga itong remainder, plus unta nga ito ang operation din he. But since this is negative, so mahimo siyang minus, and then ang 1 mahimong numerator, and then ang ato ang divisor may mahimong denominator. Yung anaon nato all the time, basta naa siya remainder nga dili 0. Ang next na itong example is x cubed minus 27, gi-divide nato og x minus 3. Again, before nato i-divide ang atong mga polynomials, i-check usa nato ang atong dividend kung nagsunod ba ang mga terms gikan sa pinakadakong exponent ngadto sa 0. Now,
ang first nato nga term na siya exponent nga 3, ang second nato nga term na siya exponent nga 0. So dili siya kumpleto. Wala ang na-exponent og 2, wala pud ang 1. So gikan sa 3 nilaktaw siya padung sa 0. So unsa may atong buhaton? Ang atong buhaton is kumpletuhon ni nato by adding some mga terms nga mga 0 ra gyapon iyang value. So ingon ani akong buot pasabot. Instead nga x cubed minus 27, ato ni kuha ng minus 27 usa, dugangan na nato og plus 0x squared and then plus 0x minus 27. So mo ni atong buhaton kung dili kumpleto ang ato ang mga terms ato ang dividend. Kay dapat kumpleto siya gikan sa pinakadako nga 3 and then 2, 1 and 0. Take note nga kining duha ka mga terms, ang value ana nila is pulos na 0 kay ang ilang coefficient is 0. So importante kaayo nga butangan gid nato sila 0 kay aron makahibawta nga ang ilang value is nothing. So ato ra nagibutang diha aron lang nga makumpleto ang atong mga terms gikan sa pinakadakong exponent padung sa 0. So mo na atong buhaton every time nga makuwangan og term ang ato ang dividend. So karon nga kumpleto na ang atong mga terms, pwede na tamo proceed ngadto sa division. I-divide lang gihapon nato ang first term sa atong dividend divided by the first term sa atong divisor. X cubed divided by x is equal to x squared. And then x squared times x is x cubed. X squared times negative 3 is negative 3x squared. And then kung atong isubtract, mahimo ning 0. And this one is 3x squared. I-bring down nato ang 0x. And then ang 3x squared plus 0x, mo na po ito i-divide nga rin sa x minus 3. 3x squared divided by x is 3x. So that's positive 3x. And then kung atong i-multiply, mahimong 3x squared. 3x times negative 3 is negative 9x. And then kung atong i-subtract, mahimo ning positive 9x. So nganong nahimo ni siyang positive? That's 0 minus negative 9, which is equal to positive 9x. I-bring down na to ang negative 27. And then ang 9x divided by x is equal to positive 9. So that's plus 9. 9 times x is 9x. And then 9 times negative 3 is negative 27. So parehas ra ang atong mga numbers, so the answer is 0. So wala na sad tay remainder kaya ang ato ang answer sa last natong subtraction is 0. But the point is, kung kuwangan gani ang ato ang mga terms sa dividend kaganina x cubed minus 27 lang to, dapat ginato butangan og mga 0 ang coefficient na mga term. Kaya aron lang makumpleto gikan sa 3, 2, 1 and then 0 na mga exponents ato ang mga terms. Ang next natong example is x cubed minus 3x minus 5 gi-divide nato sa x minus 2. So ato na sad i-check ang atong dividend kung kumpleto ba. Ang first nga term na exponent nga 3, this one na exponent nga 1 and then 0. So as you can see, wala na sad ang term nga na exponent of 2. So ang atong buhaton, butangan na sad nato og term nga na exponent nga 2 but ang iyang coefficient is 0 para 0 ra sad ang iyang value. Okay, karon kumpleto na ang atong mga terms kay kining first term nato na exponent nga 3, and then this one na ay 2, this one ay 1 and then 0. So kaganina wala ni ang 0x squared. Ato lang siyang gibutangan og 0x squared aron makumpleto ang atong mga terms. Now let's divide. X cubed divided by x is equal to x squared. And then kung atong i-multiply ang x squared sa x minus 2, that will be x cubed minus 2x squared. And then kung atong i-subtract, the answer would be positive 2x squared. And then i-bring down nato ang negative 3x. Kunya ato na sad i-divide og balik. Ang 2x squared divided by x is equal to 2x. So that's positive 2x. And then kung atong i-distribute, mahimong 2x squared minus 4x. And then subtraction, negative 3
minus negative 4, that's positive x minus 5. And then ang x divided by x is 1, so that is plus 1. And then 1 times x minus 2 is x minus 2. Kung atong i-subtract, the answer is negative 3. So kini nga example, na nasad tayo remainder nga negative 3. So kay negative man siya, mahimong minus ang atong operation, and then ang 3, mahimong numerator, and then ang x minus 2, may mahimong denominator. So ingon na niyon ang pag-divide og polynomials gamit ang long division. Thanks for watching.